Kung himuan kag dautan, ayaw balusi og dautan. Una-una kung unsay maayo sa panglantaw sa tanang tao, ayaw panimalos, pasagdi ang Dios nga magpakita sa iyang kasuko. Itugyan na lang na sa Dios ang bati nimong gibati. Siya na'y bahala kung unsay himuon niya. Salig lang, kabalo ko nga lisod kina buhaton. Kaya naman good tay pride. Pero kung kaayuhan ang atong gipakita sa ila, God promised to reward us for obeying Him in this regard. Ay kabalaka sa bisan unsa. Apan sa tanang butang, ipahibalo sa Dios ang inyong mga hangyo, pinaagi sa pag-ampo, ug pangamuyo, uban ang pagpasalamat, ug ang kalinaw nga gikan sa Dios nga labaw sa tanang pagsabot, magbantay sa inyong kasing-kasing, ug hunahuna, pinaagi ni Kristo Jesus. When we take it to God, He will give us the grace to endure. He will give us the grace to continue to do good things. God's hand will work for you. His anger will blaze for you. His arrows will be shot for you. He will use all of this for His glory. Wa tay katungod para manakit.